up? This is your Papi Boyzo and welcome back again to my vlog show. Karo vlog, actually dili gini akong vlog no kay kaning gopong tawo mangguling ko anane. So ako ra state ninyo ang mga panghitabo rong buntagan nangapi ko hare gahinok to. Anay behing abot ng gopong tawo lagi. Still buang. Kabalo ka kung sa gidala, gidadaan ko isa ka sakong bugas. Upat ka buok dragon fruit. Ihaging ko anang oh, libre panood ana lamay akong gidadaan ko niyo mga paps. Ginamos na lamay ko lang. Dayon kining gidadaan ko niya og dragon fruit mga paps. Maraa tanawa. Hapon na harvest. So iyang gituman ng atong sa wala bi po ko magadahom ng iyang tumano niyo. Tanawa akong kuko mga paps na yung kukog balbalon. Sayo kaayong ga bunlay ba. bitaw mga paps no. So mga kabiyahe ni Kuya G din na. So karong adlaw wala ko magadahom ani kay dugay ra namong sabot na mga mutuman sa dagay. Asyan. 1 month kapin pa di ay. 1 month kapin pa. So koan kanang ano siya nga mana ra lagi ko pon paps ay kung giinan ni og bisag era pagdala-dala ni ingon ani lagi kay lugar mo anhe dapat gyud ni si Sare nga naidadon pero ang pasalamat ra po ko kay katilaw ko kana bang bunga sa dragon na amon ko ni mga dragon binuhi siya sa ila pero dili mo bugwak og kalayo makatunok ra ini tunok na kayo din ha makatunok ra so iya kong gidadaan so sus ko Ginoo dugay kay mo laga kita nito last na mo kita ini sa katong Jervin YouTube channel kaya gasapon mi ana. So matay gid lamang. Sayo kaayong buntag nakadawat tag mga blessings bagikan sa mga taong daghan pug blessing. So yun ana gyud na siya kamanggihatagon mga paps. Galing ko dra di ba? Ha? So matay. Kay ingon gyud ko nga abi mangguna ko baka ko ning tawhana. Sauna. Pagkakon sauna. Karon gasugod ng tinuod. Kasi pagano to na nagtimandi ko na iyang pangdadon, dadaan ko niya og dragon fruit, dadaan ko niya mushroom, dadaan ko niya babaye. Wow. Bitaw wala pa ko religo mga paps, murag ay lukso antay di pagid no. So pasensya ka ay sa mga kakuya J dira, mga supporters nato ni Kuya J no. So matay, ang ingana nako bagong ligo. Bagong alot lamig kages. Jesus ko sarang. So, kini pod nga agi na lang pod og kani nga short content kay talag siya ra man gud maguma. So, mura pod og gigrab na lang pod ang akong opportunity nga makasulod pod sa iyang content kay it is a great privilege biya nga makasulod ko sa content sa uban nga malipay biya ako nga akong nawong kani akong common nga nawong kaning akong kriminalon nga nawong makasulod ba og content kana bang makasulod ko sa lahi nga content sa lahi nga YouTuber pares ni Kuya G di ba? Idadaan ko daghan kani siya actually mga paps so ganahan jud mo sa mga taga Kaisla diha. I would like to promote na lang pod aning iya ang mga dragon fruit o dragon fruit products o kani sa iya ang mga mushroom. Ay mukha. So sa mga kanang kamuray magpaturok ko sa inyo ipatugkan ano? Unas. Magdala na ko po. Abi na ko og kaning mga dagami sang may gipalapas. Nadagami sa saging. Unas gani, pastilan. So sa mga kaisla nato diha or something like o ganahan jud mo nga magapa-ship ni og sa dili ra ingon sa mga kaisla or sa mga karatig nato nga mga silingang mga lugar diha nga ma-reach ani nga video. I would like to inform you nga sis biyahe ni Kuya J is na-adjud ni siya yung mushroom o dragon fruit. So, unahon ako sa kaisla, so pwede rin ninyo i-contact si Kuya J dire sa comment section, makita nyo nga vlog nga, ay, ganahan mo order, pila ka kilo sa imong kuan. Pwede rin, and if na-adjud yung mga taga-kuan bitaw, na-adjud yung mga taga-karatig, mga silingang isla ba, like sa Region 7 or sa Mindanao, or taga-asa ba mo, mga makakitaan o ganahan po mo magpa-ship ni Kuya J, magsabot ra mo sa price, then di man po naguro ni malata dayon. Di man po ni malata dayon. Ang ako ra ikaingon bitaw is nakatilaw naman gyud ko, nakuhaan naman gyud nako gisa. Benta mi isa kay na iyan dragon fruit mga paps. Ay na. Mutuo mog sa dili baka kon kog nawong talag sa ra kong istorya tinuod pero mura og kana bang pagpatubo niya murag
kana iyang pagpatubo mura bagi sa gulag pagmahal gyud. Kay 20 misa man gyud. Wala pa jagi ko ingog pulo pa mahabang kanina akong ipamukilami man gyud. Kuha na nako paling tamisa kay mga paps bitaw. I swear wala ko gabino ang tamis kayo. Pero kani manggod ug maga-sample pa ko ninyo hanirong atubangan murag mabusog na ko kaayo niya. Basta i-try ra gyud ninyo nga ganahan gyud mga tamis yung gani iya product nga dragon fruit. So ganahan mo nga kanang ganahan mo mga paps nga mo tilaw sa iya ang koan Dragon. sa iyang dragon. Oh no. Sa iyang dragon fruit. O ganahan mo nga mo tilaw mga paps bitaw no. Ipatilaw po niya. Ipatilaw ni niya mga paps. Magpatilaw ni siya. Ano yan? Prata. Sabi na yung nakwenta. No? Ug unsa na iyong yunahon na bitaw na mo saya ako. Hindi ta magsahe. So, si Kuya Jay. Karon ron this Pinakaunang first time na eh. pinakaunang first time na niya mga paps. Dayon. Wala bigiday ko no intawo na. Pagkangalan ng abot siya ng barangay, nangita siya asa ng balay ni Tila, asa ng dakong dita, nga gilingkod-lingkurang Tila. Ano ba? So, ante, Span yun, span. agoy, may lahing motor solo. Ako aman din gihol. Dugay na juminga plano-plano ani mga paps bitaw nga. Nagkulab ta Kuya Jay. So, kuan, ana ba pasudla po ko sa imong vlog, hilas pug kay ka. Dili ko pa filmay kung hanyo ani mga paps. Orag ikaw lo ko niya. Ang PJ nga. Papiji nga. Papay na, basta ba? Saki J. Bawal na tong sa keyboards. Saki boards. Kay Papi J na. Saki J. Si Pero Kuya pasig J. na upcoming unya ang akuan, Saki J. Pero gadumot ni nito kang, gadumot ni idol po kang gini nyo. Wala Bitaw. pa kay kibalo sukad paps. Talag sarap po na namo si Saki kay ko. Lagi no. Kanang busy po na sa iya ang pag inen thesis. Yung kuyog mi atong pistag sandugan. So lagi to mga boss, balik ta sa ato ang panakighinabi dining sa ako sa adlaw nga pag-anha ni Saki Jen na daot na noon. Ni Kuya Jen ni Papi Birds no. So murag wala malipay murag karon manggong adlaw manggod mga paps. Guol gi kay ko. So yung buntag mo mo no. Kumantay mo ng motorhaan ng loya kana. Gisugo kog lansang ni mama akong gipatong ng anang yang tubangan ba gisipitag pa mo to nang garas dun ang akong motorhan ng kanang pulahon ng luyo. Di gahinok to ko hanila lagi. Gahinok to ko mate. Gamahay ba? Gakay na ako. Kanang ina na ba mo pa yun. Pero unsaon man ning mahay kanunay maging mahiulah eh. Sige ko ginokto, ko plano kung sa akong maning buwan. Kaning mag-aaburido ta ba kay kanang laging giamping kunuhay tagbuta. De, nota. Nadugay na akong scroll. Ako dagay nang tap-tap sticker kay gamay ra man pod pero gamay ra bigid unta pero makiguol ba kay kaning munang amping mo ra binag-uyab pod nako mga paps. Unang makaligo, unang malimpyuhan. Sugod na. Labaw pa sa uyab na akong gasto ana kay kanong naintangga datong og kwarta ana pero mga to, sa akong pagkagool, abot si Kuya Jay, geheng ana. Norag na-divert po akong hunang-huna ba nga, ay, naibisita ko, gadala og dragon po. Pagkalami, rabagiday ka. Gaul, wala, pag-abot mang gudaanin niya mga paps, is wala gyud na ingon diretso nga ingon ani din ni kay istorya pa silang mama. Inay, muhanyo man dagay ni ma'am, patay gining papa ron. Bitaw mga Kuya Jay og mga kapaps diya. So, wala sa akong ika-istorya ron, ako ika-react sa pag-anis. Nalipay kong gibisita ko kay dugay na kung wala gibisita, wala na ko ingon nga makigkulab di para sa una nga. Para sa kailan man gid mo ni idol probinsyano siya, murag na busy na pud siya ron kay murag adto to siya sa alcohol, murag ingon ana, murag so it's murag nalipay ra pud ko si Kuya Jay karon ra gyud maingon nga kana bang solo ming magakuyog, suluhon ko niya. Bitaw murag og ako ang taga-reaction murag nalipay ko or na-overwhelm nga gibisita ko ning ako ang isang amigo pod nga suod gyud si Kuya Jay kaning way laing
Way laing mapainob sa Gwapo sa liluan. way laing mapainob sa nung tao nga akong nailhan pod utro po ni. Pagka mapainob sa no, gipaningot kog sayo mga paps kini laging way ligaw. So pasensya gyud kay ha. So, mo to nalipay kong gibisita ko ani ug galaon kung dili ra ni mo iyang pagbisita bante. Ay, mapirmi na ni Paps. Dili ni magpakita na kung otro lagi mga paps ha. Ako man nga naon ng liluan. Ako man pa'y mangutana ani. Magdala kog sulo. Oh. Ako ning dauban ning iyang kuan, dragon frutan. Ito, joke ra biya. Abono may dapat abono. Ha? Abono. Abono. Abono sa urea. Oh, kuan. Abis na sa. So, gatabi-tabi ra pud mi diri na sud na. So, kita istorya lagi mig mga babae na pod kay ba. Okay. Na manggaling pagka pirtig pamaba na, pirtig pamaba. So yaki. Wala ni mo itugan. Bitaw. Wala man ko kabalo og sa imong catcher background pero kabalo man kung naa kay. Kabalo de ka. Kabalo bi ka. Ang kaila pud ka. Nagkaila og mautong ako ning bala.